Day gisilibrar sa Oroqueta City. Mayor Acosta nag-auhag sa mga miyembro nga makamove na og produkto para mapauswag ang panginabuhian. Aniya ang kumplitong detalye. Gipahinungdan sa Dakbayan ang Rural Improvement Club Day niadtong January 22, 2025 nga diin nahisgutan ang kamahinungdanon nga papel sa RIC sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga mag-uuma sa Oroqueta City. Matod ni Mayor Lemuel Merquem Acosta sa iyang mensahe, ang RIC dugay nang naglungtad ug naorganisa sa syudad ug kini mao'y usa ka timailhan sa dedikasyon sa mga miyembro niini sa pagtabang sa mga mag-uuma. Giawhag ni Mayor Acosta nga susihon pag-usab sa mga miyembro sa RIC ang katuyuan nila ug maghimo og mayong plano aron mas maayo nga matabangan ang mga pamilya sa mga miyembro. Gihagit usab ni Mayor Acosta ang mga miyembro nga maghimo og mga produkto nga gikan sa ilang mga barangay nga mahimong ibaligya sa merkado aron maghimo og mga oportunidad mahimong kakitaan. Matud pa ni Mayor Acosta nga kung atong mapalig-on ang mga mag-uuma pinaagi sa RIC, mas mahimong makabot ang 5Ms nga katuyuan ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Ang RIC Day mao'y usa ka maayong oportunidad aron sa makita ang importansya sa agrikultura sa pagpalambo sa ekonomiya sa Oroqueta. Ang RIC Day maong usa ka selebrasyon nga giplano sa Dakbayan sa Oroqueta aron sa pag-ila ang kamahinungdanon nga papel sa Rural Improvement Club sa pagpalambo sa kinabuhi sa mga mag-uuma sa syudad. Ug sa maong higayon, adunay parada libot sa sentrong bahin sa syudad. Ang matag barangay adunay reyna nga girepresentar. Adunay daghan nga mga pa-contest sama sa sayaw, samtang gitambungan kini sa mga opisyali sa Dakbayan nga sila Konsehal Vincent Guantero, diin mao'y nagdala sa mensahe ni Vice Mayor Aurora Virginia Almonte. Ana usab ang presensya ni City Councilor Aileen Taladua, City Councilor Josebel Maghinay, City Councilor Arthur Inanoria, City Councilor Noel Undag, City Councilor Joel Fernandez, City Councilor GC Ambuang ug ni City Tourism Chairwoman ABC Federated President Nanette Bandala Acosta.